Hi, maayong hapon kaninyong tanan. Okay, so magpadayon kita sa tuang series of sermon no Victorious Not a Victim Part 8, or ang subtitle ni A Victorious Knows How to Bow Down Their Knees and Pray. Unya kagahapon no atong text is 2 Chronicles chapter 7 verse 14 to 16. Unya atong na-discuss gapon ang point number 1, sin is the barrier why God won't listen to a person's prayer. Na ang sala mo ibabag nganong dili kita dunggon sa Ginoo ang atuang mga pag-ampo. Unya under this point, God hides His face when there is sin. No, iyahang taguan niyang nawong kung adunay sala. Okay, so karon nga kahaponon ang atuang topic na pagahisgutan, come into His presence with boldness and confidence. Muduol ta sa presensya sa Ginoo with boldness and confidence. Usa maning boldness. Kay boldness in Hebrew, no, in Hebrew ang boldness is parisia, means freedom of speech and confidence. Okay, so ang boldness di ay means freedom of speech. Kana ganing muduol ta sa Ginoo, gawas nun ka nga mo istorya sa imuhang gibati, no? Gawas nun ka nga mo padayag, no, kung unsay anaa di sa imuhang sulod. Imong ibuhos ngadto sa Ginoo. Amen. So ang definition ni ining nga boldness, no, is freedom, openness, no, especially in speech. Kay boldness or confidence, kanang bold ka ba, kanang wala kay dili ka mahadlok, no? Siguro pag muduol ta sa Ginoo dili ta mahadlok. Okay, let's open our Bible in Ephesians chapter 3 verse 12. Yung pada, in Him and through faith in Him we may enter God's presence with boldness and confidence. Okay, in Him and through faith in Him we may enter God's presence with boldness and confidence. Di man nato makita ang Ginoo, but with our faith, no, pwede tang muduol diha sa iyang presensya with boldness and confidence. Okay, so ang uban, no, mahilig ta, no, magtago, no, maybe ang uban kanato secretive ta, no, hilig ta og mga tago-tago diha sa atuang sulod, no, igsuon mao na ni ang time no nga ato ang ibuhos tanan ang atuang mga kabug-aton, tanan nato mga kabalaka, kahadlok, no, sulod sa atong kasing-kasing, no, kay ang Ginoo nagpaabot ra siya kanato kanos kita muduol, kanos kita mangita diha kaniya with all of our heart. But when you come to God, remove all shame, no? Speak boldly unto God what is in your heart. Ayaw kaulaw igsuon. Kay ang Ginoo, no, open, or ang Ginoo abri ang iyahang kasing-kasing. Andam nga mudawat kanato bisag unsa pamanta, unsa man ato ang status in life. No, kay wala may matarong kanato bisan isa, ningon sa Romans 3 verse 10. No one is righteous, not even one. Wa gyud maayo nato igsuon. Kitang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Mao na nga kinahanglan tang muduol diha kaniya. Okay, yung pa diha, but when you come to God, remove all shame. Kinahanglan tang mo speak boldly unto the Lord. Unya with confident. Kana ganing confident ka nga ang Ginoo andam maminaw kanato. Okay, so there is only one person can we run to, only Christ Jesus. Nalay usa ka tawo igsuon, not ordinary man, but He is God. Although nagpakatawo siya, He is Jesus, nagpakatawo siya diri sa kalibutan, not to level on our status. Okay, pero He is not an ordinary man. Yung padre, there is only one person can we run to,
only Christ Jesus. Wa na gyud tay laing daganan, wa na gyud tay laing dalangpanan sa panahon sa kalisod, panahon sa kaguliyang, panahon sa kahadlok, sa kabalaka. Wa gyud tay laing duulan kundili si Jesus Christ. Amen. Okay, so if you don't want to be frustrated in life, come directly to God, not on anyone else. So, kung dili ta gusto nga ma-frustrate ta in life, come directly to God. Muduol ta diya sa yaha. Usay magud ang tao, no, pag napa siya kaduulan nga tao, hala, no, duol siya dito, no, magsigi pangayo. Okay? Magsigi og yango-ngo. Pero wa siya kabalong nga ang Ginoo nagpaabot kaniya kanos siya mo yango-ngo, kanos siya mangayo, no, didto sa pinakatag-iya sa tanan, no, the source of everything. Yung padha, if you don't want to be frustrated in life, par dili ta ma-frustrate, dili ta kanaging dili ka mangluod, dili ka ma-discourage, dili ka maluya, come directly to God, not on anyone else. Kay pag sa tao ta mo duol, pagbalibaran ta malain ta, pero pag sa Ginoo ka mo duol igsuon, di gyud kaniya balibaran. Kung unsay mong gikinahanglan, pangayo asayaha. Kay siya man ang tag-iya sa tanan. Kung unsay mong pangayoon, yun pa sa Bible sa John, kung unsay mong pangayoon pinaagi sa pangalan ni Jesus, iyang ihatag nganha kanimo. Hallelujah. Okay, and He is our helper in times of need. Siya ato ang magtatabang sa panahon sa pagpanginahanglan. Come boldly to the throne of grace. Muduol ta diya sa trono sa iyang grasya. Kay siya andam maminaw, siya andam mudawat kanato, o siya andam mutagbo sa tanan natong pagpanginahanglan. Atong abrihan itong Biblia sa Hebrews chapter 4, verse 16. Yung sa iguna, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Hallelujah. No, muduol daw ta diha, no, sa Ginoo, sa trono sa iyang grasya, that we may obtain mercy para kita kaluy-an o kita makakaplag sa iyang grasya o niya ihatang tabangan sa panahon sa kalisod. Amen? Kuya, kayong Ginoo, pag siya mutabang sa tuang sa panahon sa atong kalisod, pag siya ang mutabang, tagbuon yun na tanan. Kay siyempre, siya god ang atuang, no, siya god ang atuang helper in times of need. In times of trouble, iyahatang hupayon. Amen? Iyahatang ilingkawas, no, sa tanang mga kahadlok, sa mga kaguol. Amen? Unya ihang pagatagbuon tanan natong mga pagpanginahanglan. Busa igsuon, dili ta muduol og una ngadto sa mga tao. Usay gani sa panahon nga kanang natay pagpanginahanglan, magsige ning tagunahuna dayon kisa akong duulan ron, si kuan. No, wa ta kabalo nga ang Ginoo nagpaabot lang kanato. Kanos ata mo duol siya, kanos ata mangayo siya, kanos ata mo sangpit kaniya. Unya ato siyang ilhon nga siya ang tag-iya, source of everything, tag-iya sa tanan. Pag kita mo duol kaniya, ihang pagatagbuon tanan natong mga pagpanginahanglan. Ma-material man, ma-physical, ma-financial, or unsang klase nga pagpanginahanglan, andam mutagbo ang Ginoo kanato. Amen. Langit ng Amahan, dagang salamat, Lord. Nining panahon nimong gihatag kanamo, ikaw na pud nag-remind kanamo, Lord God, nga kami muduol diha kanimo with boldness and confidence. Dili mi maulaw tungod kay nasayod kami nga among Ginoo maduulan og andam nga mutagbo sa tanan namong pagpanginahanglan.
Dili mi mosalig sa tawo, dili mi mosalig sa bisang kinsa man, kundili kami magasalig lamang sa amo ang Dios nga buhi nga anda mo tagbo sa tanan namong pagpanginahanglan. Daghang kayong salamat Ginoo, among ibalik di kanimo tanang dungog himaya og pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen mga igsuon, no, nahuman na usab ang atuang oras diri sa kahanginan, no, kini yung ubos nga alagad Pastor Will Milian, kanunay magaingon kaninyo igsoon ayo kaluya kayong Ginoo magauban kaninyo buntag ug gabi. Ug iyang panalangin manaka natong tanan. Shalom to everybody. God bless you.